Unang adlaw sa outdoor sporting event sa National Pre-Qualifying Meet nga gipahigayon dinhi sa Cebu City nalangan tungod sa uwan. Sa Renato Makasikas sa nagpadayong National Meet Qualifier pinaagi ni ining report. Gipahigayon sa Labangon Elementary School ang softball tournament sa mga participants gikan sa 4 ka rehiyon nga nahisakop sa Cluster 3. Tungod sa 1 medyo nalangan ang tuwa din gikinahanglan pa usab nga abunuhan og yuta ang mga limaw sa tubig sa softball ground. Napadayon na hinuon kini dihang nahunong awan diin ang team gikan sa Western Visayas batok sa Zamboanga Peninsula ang unang nagsangka. Nipakita sa tagsa-tagsa nila kahanas ang mga magdudua sa duha ka team alang sa goal nila nga makasalmot sa palarong pambansa. Gipukan sa Western Visayas ang Zamboanga Peninsula sa score 23-0. Ano ang goal ninyo na makamit? Mag-champion po. Para sa Para sa palarong pambansa po. Kumusta man ang inyong games? Okay ra po, sir? Okay ra, sir. Okay ra, Jud. Samtang ipaniguro sa host city ang Cebu City nga luwas gikan sa Kakuyaw ang mga atleta diin gitutukan ang ilang kinatibuk-an nga kahimtang. Ni kanirong problema nga napuno sa tubig because of the local school board na nang ilang pump na susuyupan na so nagagamit yun na nakasugod yun ang duwa although na delayed siya tungod sa uwan. Hangtod pa sa Hunyo 17 ang panagtigi sa paugna sa kusog diin ang mugawas nga top 2 ang makasalmot sa National Games sunod buwan dito sa Marikina City. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.